Pagampo alang sa mga binilanggo. Ginoong Dios, nagampo kami karon alang sa among mga igsuon nga anaa sa sulod sa prisuhan. Hikapa ang ilang mga kasing-kasing sa imong dakong gugma o kaluoy. Hatagi sila og paglaom nga dili sila malumos sa kamingaw o pagbasol, ug itugot nga kining panahona mahimong higayon sa ilang pagbag-o. Panalipdi sila ug hatagi sila sa kalinaw sa huna-huna, samtang sila nagpaabot sa ilang kagawasan. Hinaot nga makaplagan nila ang tinuod nga kagawasan diha kanimo, ug tabangi ang ilang mga pamilya nga naghulat kanila sa gawas. Amen.